Puman miolbo ang batan og pabuto sa Barangay Babak, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Dinupat ang naklas ang PRO7 hugot usab nga nagmonitor sa mga ibaligyang pabuto nga diha lang sa mga designated area. Ang report ni Femari Dumabo. Usa sa tahas nga gipahinumdum sa PRO7 sa kapulisan ning Kapaskuhan mao ang sub-sub nga pagmonitor ining mga namaligya og mga pabuto. Gustong pahigpitan sa PRO7 ang pagbaligya og mga pabuto sa giila nga mga firecracker zone. Ipasakmit usab ang mga pabuto nga gibaligya gawa sa mga designated area. Among gipahinumdum pod sa tanan nga naatay mga lagda nga sundon sa pagpamaligya og pagpalit og pagpabuto og firecrackers. If you can remember, there will be firecracker zones nga didto ra po pwede mamaligya, no? Unya naa ni sila mga appropriate permit nga ihatag. Gipaybaw ni SFO2 Wendell Villanueva ang tigpamaba sa Cebu City Fire Station nga gasugod na sila sa kampanya nga nag-awhag sa publiko nga likayan ang paggamit og pabuto sa pagsugat sa Pasko bag-ong tuig. Kung dili man gyud kapugnan awhagon sa kabumberuhan ang mga opisyal sa barangay nga mutudlo og mga dapit nga magsilbing firecracker zone sa ilang barangay aron masigurong luwas ang paggamit sa pabuto. Daghan man ang nagpabuto kada tuig sugat sa Pasko ug bagong tuig nga wa gyapon niya silso. If the intention really is to drive out mga dimalas ug mabutahan ta og kuyamoy mga buta ata, daghanin noon kayo hospital dayong Pasko o bagong tuig. So, asa may swerte ni ana. Gipaybawi noon ni Cebu City Councilor Philip Zafra, chairman sa Committee on Peace and Order, nga usa ka bahin sa South Road Properties haduol sa dagat mao'y gihapig gitudlong Cebu City Firecracker Zone. Moabot na sa 20 ka mga vendors nga mikuha og permit aron makasugod na og baligya sa Disyembre 16. Nagkandak na tag-meeting nila more or less murag 20 ka box stalls ang naa dito. Then nanay guidelines nga gipanganaog ato Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office in coordination sa atong Bureau of Fire and Protection in that aspect. Kinahanglan sa sila og permit from FISAG. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.